Mazda RF. So crank but no start. Cranking siya pero start na check engine na glue plug pero agyapon. Tanan naman timing belt murag ilokso gamay. Mga daan na pinabili to. Ato sa kasit ba? Daghang gani kay to pang sino gulo. Ito sino ba? Dato sapit. Nissan RF fully electronic mga boss. Ayan. Tanan naman timing belt kay murag hugka man ni ganina pagkatataw ni kalit og gahi tapos bangga na rin yang berbula. Pakog na. Lukso siguro ni. Basta may problema ani sa yang kon. Diri basin kani may problema or kini baka. Tanawon tani ron. Ha? Bugnaw kay ganda ro. Ha? Mintay. Watch out dol. Andar na gyud dol. Uli. Ay, ni andar na lay. Uli pa next Surigao. Uli na gyud nagbarumo. Timing belt ra ni Lukso. Palitan lang bago. Sana all andar na. So, niarang update sa kuan. Nissan nga Bungo. Bungo Mazda RF. Ang problema girescue is gikan sila og tubod. Lanaw. Nilukso ang timing. So, duha na ka mekaniko dani ang nakaatras. Wa nila na tsambahan. So, kami na tsambahan namo. Kamera ang wala na atras. Way atras ay ni balag mga buang. Tumuo man ka. So ang problema na ni gi-check na mo tanan electrical, check engine musiga. Glue plug musiga sa ato pa makaandar gid siya. Pero problema kadi man gid sa moandar. So wala na lamang na videohan pag rescue kay murag gabi naman kito. So sa pag tsamba-tsamba na mo ang timing ni Lukso di ay. So amo nang gi-timing wala na namo gipakita sa pag-timing kinaaman ni sa YouTube kamo na lay tanaw dai bahala na mo. So among gitirahan ni do ni GG Dagrit. So okay tanan. Pag check sa timing hugka man so nagid mi suspect kani Lukso gid siya. So kala sa Dios sa tsambahan na ni Lukso gid pag timing na mo otro aya pa ni andar so one click. So thanks for watching. Duha ka mekaniko ani nakadagan sila kay hindi ko kaya kay murag ipit ko nilang himtang. Check na mong wiring ano mo ni ang pinaka mo ni fuse niya sa yang kwan sa glue plug og check engine kanin duha. Pag daot ni siya wala check engine wala glue plug di gina si mandar. Mazda RF fully electronic. So kaya dai no mo ni sa glue plug. Amo lang ipang balik ng wiring kay pang waskag na ko na mo ni. Timing na yung problema. So beware sa mga driver nga kusog mo bulot-bulot. Pagkalma mo kay kami aga presyo. Pagkalma gid mo kay magka-presyo. Asol kayo, piyat kayo. So nilukso ang timing, wala na siya makatunong sa timing, ma-action si Kandal pero di gid sa katuloy. So amo nang tanang i-judge ang injector pero wala sa dili sa amin sa timing. So layo ra kayo. So mura to. Daghang salamat og mayong hapon sa tanan. Uhahay. Ohay. Hapit agin mo ulan, gamay lang kulang. Kita sa mo. Kita lang sa inyo. Kita no. Subong yan. Ay, wasapon. Wasa na ko. Tingnan pa ni Jack. Wala na ni. Vlogger to tanan. Okay. Watch out yan, watch out. Was out oh, tarang kano, gahe nga driver. Uli na ni karon. Oo. Uli na gid makaligo na sa to, Makatuwi. makatuyi na. May trouble do Pero under na. Na makauli lagi na sila kay okay na. Saman. Goods. Goods. Gos na uli lagi ni. Uli na yun.
Okay. Ako yung igsugaw. Spot ba DIY? Ha? Ano kikuha na? Aliyer na. Bayog San Franz pa na sila, San Franz. Tara si ilang kauban. I-check na kay Tingin nyo, tie rings, huwag tie rings. Pang-botong ulit. Sabi sa doon tie rings. Yaw na, madala. Ulam bra.